Alright, so to formally open this debate, ato sang ihatag sa tong affirmative for opening prayer. Dayon after sa imong opening prayer, bro, ditso na kag sugod. Di pa nako ni time man ning imong opening prayer, then pagmingon, paghuman, ditso kog time, go. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and kindle in them the fire of your love. Send for your Spirit, and they shall be created. And you shall renew the face of the earth. O God, who by the light of the Holy Spirit did instruct the hearts of the faithful, grant that by the same Holy Spirit we may be truly wise and ever enjoy His consolation. Through Christ our Lord. Amen. Mary, help of Christian, pray for us. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Good evening. Okay. So bro, pwede na ka magka-start. Sige. Okay, salamat kayo no sa tuwang igsoon nga moderator. Salamat sab sa ato ang pinanggang igsoon nga si Brad Mervin Suico no. Atong gidawat ang iyahang gi-propose nga atong pamatud-an ang tinuod nga simbahan sumala sa tema nga among ikasabutan sa dakong kalipay o pag-inamiguhay among nasabutan pag-ayo nga karong gabiuna, karong orasa ang amo ang gikatakda nga pagpamatuod o pagnigar usab ni Brad Suico no. Good evening dia Brad sa imong pamilya usab no. Good evening usab sa nagpamati karon diha sa nagtan-aw sa live si Hipi dia. Ang among tema nga gikasabutan mao ni mga kaigsunan, pamatud-an nga ang Roman Catholic Church mao ang true church gitukod ni Kristo nya sumala sa Biblia o sa mga referensya mga kaigsunan no. Doon na tayo daghang standard nga referensya, doon na sa tayo Biblia mga kaigsunan. Nya doon ay panultihon nga nagkanayon mga kaigsunan. To deep in history is to cease to become a Protestant. Matod pa ni John Henry Cardinal Newman, no? Usa ka doktor simbahang Katoliko na kung magpalalom ta sa kasaysayan, uli kayong mahimo tag Protestante mga kaigsunan. Nya si Newman usa na ka cardinal o gikan sa Anglican Church, nahimong pari sa Anglican, nahimo siyang Katoliko tungod sa pagpalawom pag-ayo sa kasaysayan. Unang panid nga akong gamiton nga ang atong Ginoong Kristo dili mabalibaran diha sa San Mateo kapitulo 16 nya tudling 18 mga kaigsunan. Nga mingon siya, busa ikaw Pedro ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia. Tukuron ko ang akong simbahan. So ang atong Ginoo mitukod lamang usa lamang ka katawhan, usa ka pundok, usa ka iglesia mga kaigsunan. Si Kristo ang ulo niini, kaya ang iglesia mao man ang kinatibukang lawas niini nga usa ka iglesia. Og sayod ta mga kaigsunan bisan dinhi sa ilahang Bible study guide nasa akong kamot nga gihuptan mga kaigsunan sa 3rd to 4th quarter 2014 no. Dinhi na sa pahina 91 nagkanayon. The church was not an invention of the apostles or of any human being. During his ministry, Christ himself announced his intention of establishing his church. I will build my church, San Mateo 16:18. The church owes its existence to Jesus Christ. He is its originator. So dili musupak ang atong mga pinangga tungod kay naa sa ilahang basahon nga si Kristo nagtukod lamang og usa ka simbahan. Unya kining simbahan usa og dinhi pa sa pahina 94 mga kaigsunan sa mao gyapon nga libro. The Apostolic Church exhibited the unity for which Christ prayed. So gipasukad kini sa mga apostoles sumala kailang basahon mga kaigsunan. Unya anhita sa standard nga referensya nga akong gihuptan karon kining Royler Encyclopedia of Knowledge Volume 4 dinhi na ta sa
pahina 193 kay basin og mangutana unya siya nga, Brad, ang imong gipamatud-an Roman Catholic Church man, unya ang imong gibasa karon Catholic Church man. So ang kining Catholic ug Roman Catholic dili sa sama atong debatidors Davao nga ang Catholic ug kining Roman Catholic duha na ka grupong pundok, usa ra na sila magkaigsunan. Kay matud pa dinhi sa mao kahina, the word Catholic comes from the Greek word Catholicos, meaning universal. It was first used by Ignatius of Antioch about 107 to distinguish the entire body of Christian from individual congregation. Subsequently, the word distinguished the true believers from false believers. Mo na giingon din sa referensya. Unya, matod sa kanyang referensya mga igsunan, Catholic, matod pa din in popular usage, Catholic commonly designates a member of the Roman Catholic Church. So ang Katoliko di ay membro di ay sa Roman Catholic Church, no? Gawas lang ni atong 1054 AD nga nabahin ang Catholic Church sa duha ka grupo, no? Kining gitawag og Eastern o Western. To identify, ginganlan ang Eastern o Greek, no? Greek nga Orthodox o Greek Church. While ang Western mao ni ang Roman Catholic Church nga diin ang membro usab nini Catholic yapon. So, atong napamatud-an sa referensya, di apay bugat nga akong gidala mga kaigsunan kining the Encyclopedia Americana, no? Encyclopedia Americana International volume first published in 1829. So dugay na gyud kay ni, magulang kay na nato, no? So matud pa dinhi sa diri sa pahina 29 mga kaigsunan sa Catholic Church history, no? History sa Catholic Church. Kinsa man ning Catholic Church kay atong mga kaigsunan mangangkon man sad sila nga Catholic. Na dinhi sa mga kaigsunan sa 29, no? History. The worldwide diffusion of modern Christianity is in sharp contrast to its humble origin. Its founder, Jesus of Nazareth, was born in Palestine around 804 BC. So, kinsa ang magtutukod? Founder, si Kristo. Nya unsa man nga history? Dili ni history sa laing mga tinuhuan kundi history kasaysayan kini sa atong simbahan mga kaigsunan. 3 minutes and 10 seconds. Kila bro? 3 minutes and 10 seconds. Okay, salamat kayo pinangga nga moderator. Diri sa akong gihuptan karon Kristohanong Katilingban. Sa iyang footnote dinhi sa San Mateo 28 mga kaigsunan kapitulo 28, ang mga biblical scholar nagtuki pag-ayos kasaysayan kung unsang simbahana ang dunay koneksyon sa tinuod nga simbahan. Matud pa sa mga biblical scholar diya sa footnote, ang simbahang Katoliko lahi sa ubang pundok, Kristohanong pundok, kay gisugdan man kini sa mga tinun-an ni Hesus. So ang simbahang Katoliko gisugdan diya ita tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Diya pa International Encyclopedia volume 20 page 520. The Roman Catholic Church, there are equally valid definition of the Roman Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder who was both human and divine. No? So mao nay gisulti sa ilahang mo nay gisulti sa usa ka dako nga referensya di apay the Great Hope mga kaigsunan. Matod pa sa pahina 52 na ining libro sa Seventh-day Adventist gisulat ni Ellen Goldwhite, unya gi-quote niya ang istorya ni John Hus, wala gyud siya misupak ug iya pang gipadayag. Matod pa niya, the Roman Church was still him the spouse of Christ, and the Pope was the representative and vicar of God. So klaro ang maong referensya mga kaigsunan. So atong napamatud-an sa dakong kasayon niining kagabiuna, no, ang simbahang Katoliko, the Roman Catholic Church, mao di ay ang matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Tungod kay matod pa sa libro
sa Seventh Adventist the Bible Study Guide, si Kristo nagtukod og usa. Unya kini ginganlan ni San Ignacio sa Antioquia, pinaagi sa atong gihuptan nga referensya og Catholic. Unya niadtong 1054 55 seconds na lang, bro. ito di differentiate the churches in East and West. 47 Roman seconds. Catholic Church. So kini no sayon kayo pamatud-an nini kagabiuna no atong pinangga nga igsoon si Mervin Suico magpaabot ko niya nga kinahanglan buhatag sa referensya mingon siya nga dire na referensya standard nga si Mr. Talpulano ang nagtukod sa maong simbahan kaya atong focus dire ang simbahan gitukod 22 seconds. church and founder. So dan salamat og atong ihatag balik nimo migong moderator sa panahon sa pagpangutana sa atong pinangga nga si Brad Suico. Okay, so 10 seconds na human na jud ang bilin 10 seconds di naman punto pila ra man to kapitik. Og sa boxing pa to inig suntok sa 10 seconds makaigo pa man pero dire wala na debate man eh. So mayong gabi kay brother Red Anggol. May gabi ni mo da Red Anggol from Lower Locks Gutalak ba ninyo ano? So dire atong shout out si ingon pang ECDC 100% Sabado ang ending ani walay lami mulan tawa. Ambak na dahil si brother Robic Antolia no si Red Anggol may gabi ni mo da. Okay, so di ta maglangay kay atong oras gadagan at alas 7:47 na sa kagabion. Onya arita sa nadre si Dodong Jerwin Rosales ang pinakamataas na obispo sa loob ng simbahan si Rosales. Atong palakpakan sa Rosales be porbida. Woohoo! Really. Kaya na kay outfit si Rosales ron kay obispo namang dating. Aksyon Katoliko! Okay, so dito maglangay bro. 10 seconds. 10 minutes. Ang imong trabaho karon, gubuon nimo tong pamahayag ni brother Rockcham pinaagis pagpangutana. So focus sa tema at the same time, di lang ta mo ambak sa wa niya gihisgutan nga tema. Go ahead. Okay no, mayong gabi no sa tanan. So karon ang ginagamit nga mga reference ni brother sagaran mga history and then isa ra ka verse ang iyang gigamit sa Mateo 16:18. So ako manggod nga mas pabor ko sa mga biblical nga Objection, moderator. Objection. Alright, so i-time po sa nato na sa may objection. Okay, ang nata sa karon sa takna sa Bro, nakuha na nako bro. Ani bro, kakuan kay ingnon na biyon ta ko nimo. Kanang bro Mervin, direct to the point na lang ta diretso pangutana kay kadagan nimong oras alas 9 minutes and 33 seconds. So direct to the question na lang ta bro. Kung mo premise ka nag-premise na remark na ko brad. Sige go. So ang ang pangutana mo niya, ang kuha mo niya gigamit niya nga Mateo 16:18. Mora na yang gigamit ng biblical nga nga kamatuod. So akong pangutana nimo Brad, mugamit ko lain nga mga bersikulo Brad. Okay ra si mga Brad? Of course, basta related sa itong topic bro. Okay Brad. Sige. Round 1 nga pangutana Brad. Sa Ezekiel 22:26, gingon diri nga gisupak sa mga pari ng atong balangod para nila malagsama ang balaan ug dili balaan ug wala nila panambalinga nga akong adlang ipapalay. So naidua ka pangutana na ko diri Brad. Citing Brad nga pangutana. Kining giingon diri Brad nga kining giingon nga managsama ra ang balaan ug dili balaan magpunto ta sa kaning ginatawag nga sa Levitico 11. So akong pangutana Brad, kini nga citing dili ba ni doktrina sa Roman Catholic Brad kanang wala na sila isip nga mahugaw og kining mainlo para sila usa na tanan. Objection moderator. Yes, asa kadali lang bro. Unsa may objection nimo?
Objection ako moderator nga focus ta sa simbahan og ang founder. Wala ta nag-focus atong mahugaw ba tong dili katong mga pare nga nag sa likway no sa mga sugo. Watay problema na kay Okay. naa man gyud na siya. Pero Okay. ato ang kaning there is a church founder og simbahan. Wadi ba nakaguma, Brad? Okay, are bro. Ang imong oras, Mr. Mervin, 8 minutes and 15 seconds. Bago ko mo desisyon, unsa may counter objection nimo? Brad, ang iyang gigamit nga bersikulo una, Brad, pwede stop lang sa oras. Ang Okay, iyang stop na gigamit bro. nga bersikulo- Wala tagadagan sa oras, 8 minutes and 15 seconds. Ang iyang gigamit nga Bible, iyang nga bersikulo makita sa Mateo 16. Kini siyang Mateo 16:18 nagpunto ni sa pagkapari ni Peter. So now, niko nining pagkapari dire ba. So na may gisgutan ko pagkapari dire sa Ezekiel 22:26. So dire ko nagfocus aron sa pagsugod sa akong mga pangutana. So lisod din na nga pangutana, brother. Okay, bro. Kanang moderator's time ta ha. Ang topic ni Brad Rook sa aming gamit sa Mateo 16:18. To from nga nagtuko Diyos Kristo og simbahan. So dili na naiso kung unsay background ni San Pedro diyang giingnan ni Kristo, pare ba nagpastor og unsa na, no? Santo Papa ba nagdili? That is another version of story. So ang Clarification, bro, Eugene. ay Clarification lang gamay. Ang ato mga gisgutan ngayon na labas pa kung panumduman sa lagi ani ba? Bahala na lang og unsay naghisgot ba sa Pedro dag unsa. Ang issue diri good bro, True Church and Founder. So katong imong Ezekiel 22:26 nga usa ba ni mga pareha, mangaon ba ni hugaw og dili, okay ra bang limpyo og dili. So that is another version of story bro. Mga kinaiya naman na bro, mga buhat naman as mga pare kung gasunod ba sila gwa. may pay ka na Focus lang. niya. Focus lang ta sa issue bro. Kana bang Church and Founder man oh. So basi nakay kuan dia bro. Nakay tawag aning ni ang mga ebidensya nga base dere dili man si Kristo ang nagtukod o yun ka ba ana ba? Sige bro, itunong lang gyud kuan bro. Kuan brad ba kanang mo inbox na ko akong kuan brad akong katungod brad. Ini man gud brad, rumasabtan pag kunimo gud. Ang iyam kong pagsugod gud dire sa 16-18. So, Objection, moderator. Asa Objection, wala na ni dyan ni object. Nagkomentaryo naman ni siya. Di man ni bro, asa kadala ba? Ay objection ta bro, unsay concern lang ni. May lang pangomentaryo dia ha. Kay anak pan dito na lang ribatal nimo na ikuha ng imong komentaryo. Objection gani is lagi objection gani bro, unsa ray concern nimo? Ana raman. So ni counter ka nga mo ni mo na isimo lang sa tema bro. Kanang pangutana babahin sa True Church lang. Good. counter Mr. Moderator. Ako i-invoke akong side ba, akong right. So ang kamo god inat nga masabtan pud ko nimo god. Ang iya mong gigig sugod nga bersikulo 16-18. Ang 16-18 nagisgot siya og kanang pagkapari and then authority. So now, akong pangutana man ko dire god. Ang akong pangutana nagsugod ko dire sa Ezekiel 22:26 tungod kay nagisgot ni siya og pagkapari. Now, sayo dali man ni siya tubagon pod kung iyang tubagon pod. Nara may duha ka pangutana and then Bro, ani bro. Ako na lang. Bro, ani na lang para malangay ta malangay although dili man ni abot pagkapari inyong gisgutan. Naara na sa ato ang affirmative kung tubagon ba na niyag dili, pero para sa kuha awagin na dili na sa kay diri, pero ikaw na lang magbuot ang affirmative kung tubagon ba na nimo 20 seconds kay malangay ta ini, go. Okay, akong tubagon. Kanang pagkapari ni San Pedro dia lain as pagkapari sa Old Testament sa Ezekiel kay wag na magtuman ng Ezekiel. Ang pagkapari ni San Pedro wala man ilabot sa atong topic. Ay tao tato kana imong gi-propose kay ato ning tubagon unta. Di man guna mauntang propose. Paabot magugko nga naay founder ba mingon ka nga natukod ang simbahan ni atong 1099 ana ba. So way kalabutan sa pagkapari sa Old Testament sa pagkapari ni San Pedro kanang giordinahan ang atong ang iyang mga apostoles diya sa San Marcos kapitulo 3:14 di-appoint niya. So si Kristo pare man. So ay kung ina nga maangin po si Kristo pare sa abi kanay pare sa Old Testament. Okay, time. Next question. Balik sa topic bro. Okay, sunod nga pangutana kay nagiskutan po gag kining ginatawag nga pangulo. So sumala diri Balik sa topic bro. Bro, topic lang bro. Ang kanto mong gud sa kadala nga
Bro, balik sa topic kay gisakyan naman to niya imong pangutana. No, ay lang focus ana. Regard sa true church gyud bro, ay na nang pangulo kung kisay pangulo dire Pedro Bagdili kay lahi na nang istorya ha bro. So true church and founder ni proba ni sa kadali lang nga kay ako sa ipos ang oras sa imong oras is alas kwan kini ni ang 8 minutes on top ra gid ta dire. So ani bro kanang tawag ani ni ang issue ni Brad Rockcham church and founder. So focus lang ka sa founder. O na lang bro. Okay, go. Okay brother. Contradiction brother. Ang kwan ko brother, ang gigamit ni bagot sa mga reference. Wala siya nag-isip og mga founder, kundi claiming lang kanang kwan ba, claiming sa kanang sa ginatawag nga Roman Catholic. Ani bro ha. Sagad lang. Okay, nasabtan na ako brother. Kung gaduda ka sa yang reference bro, kung duda ka sa reference nga, mo na pwede na nimo ipangutana base sa mo reference gigamit nga claiming lang, ano ba? Okay brad, di na ako magamit ang akong gigamit nga mga Latin nga konrad para sa mga pangutana. Lagi, di ba, ingon ka nga, gagamit sa reference, nya claim naman to, pwede nimo na ipangutana siya, brad, di gamit ka reference, claim naman to inyong reference, ano ba, unsa may mga clarification nimo, question nimo sa iyang reference gigamit, pwede nimo sa dutan dia. Sige, go, tagaan ka na kog oras. Okay, kini okay, sumala sa Mateo 16:18, nangingon dito na ikaw Pedro, si Pedro mo gikanan tahasan nga gihatagan og Yahweh. Akong pangutana ni Brother Rotsam, kini bang Yahweh nga gihatag kining si Pedro ba ang mo desisyon nga unsa nga iyang buhaton nga kung galing unsa iyang hukom kanang iyang buhaton nga siya magdesisyon ba? Wala kay maura bro, pangutana to nimo. Maura to yung pangutana bro. O sa topic. Sige na lang. O kung saan ni Pedro ang Yahweh nga kanang autoridad ni Pedro gihatag gikan ni Kristo, wala din nakaguba sa pagka-founder ni Kristo kay ni-mention naman nimo nga si Kristo di ay mo gihatag Yahweh ni San Pedro. So therefore, ang church din simbahan ang magtutukod mao si Kristo. Unya diri sa maong Biblia bro, diri sa Paraphrase of the New Testament by Richard Baxter usa ka Puritan nga Protestante matud pa niya. Mateo 16:18 imong gisgutan ng Mateo 16:18. And beside the Jews I have chosen among the Gentiles them I must call and gather to me. The Jews and the Gentiles shall be one Catholic church under one shepherd. So, pero nga si Kristo day magtutukod sa Catholic Church. Unya kaning Catholic Church gingalan man ni San Ignacio sa Antioquia. O ang Catholic Church is a member of the Roman Catholic Church. Sumala sa atong standard nga referensya. Okay, time. Okay. So sunod ako pangutana brother. Diya sa Roma brother, diya sa Roma nagisgot og kining Katolik. Now akong pangutana, kining Katolik diya sa Roma mao ba ning Roman Catholic? Kining Roma Katolik sa Roma nagtutuman sa balaod, wala nagbungkag sa balaod. So akong pangutana, kining Roman Catholic sa Roma mao ba ni ang Roman Catholic? Kay ang Roman Catholic is naka sila authority sa pag-change o pag-enhance sa balaod sa Ginoo. So akong pangutana, mao ba ni sila usar ba ni sila? Mao gyuning simbahan na bro kaning Catholic nga nasa Roma mo nagitawag bitaw siya Roman Catholic. Ay wala man na sa American Catholic. Kung Roman Catholic siya kay naaman siya sa Roma mo nangiingon ni San Pablo sa Roma kapitulo 1 bersikulo 8, Epistes homon kata Angelicain hulo to cosmo para sa tibok kalibutan universal. Catholic siya nya dili na maangkon sa Seventh-day Adventist. Next question. Nangingon ang Mateo nga labang pare mao si Kristo. Wala ako Mateo 5:17 wala ako ni ani haron sa pagbungkag sa balaod kundi sa pagtuman. Now, kundi iyang gisugo po di patuman ang balaod. Akong pangutana si Mua. Ngano ang Roman Catholic o kining ginatawag nga Catholic diya sa Roma lahi man sila og opposite sila og kining kasuguan. Sa bro, kadalang ha. I-pause na akong time bro ha. 4 minutes and 46 seconds kaya nanawag doon sa kuha bro. Kadali lang ha. Pusang 13 nun. Hello bro, may gabi bro. Hindi. Muta na ko bro.
Paman. Wala ka na save mo itong number din kong. Oh, wala ko ka-reply ni mo tuod kay kanang nahutdan kog load. Nana dire bro, nadawat na din. Tama ya. Mo text ako adto niya kung kanon sa ko magpatawag og meeting unya kay ga moderate pa ko og debate ron nga ka-live ko ron. Wa ko ka-response nimo kay kuan kaning wa koy load. Sige, sige na. Sorry kay disturbo ka rin parang imo na Sige. Follow up ko niya nimo kuan na magka-load ko. Sige. Sige, God bless. Sige, good luck. Sige. Alright, so mao to ang i-continue na ko oras nimo, Brother Melvin Suico. Unsa man toy pangutana nimo? Okay, pangutanan ako kay ang labong pare mo si Kristo. Labang pares Kristo. Ningon si Kristo sa Mateo sa 5:17 padulong sa 19. Wala ko niya sa pagbungkag sa balaod. Bungkag sa Kundi aron sa pagtuman. Unya balaod iyang gipasugo akong pangutana sa isip nga kanang kuan. Unsay ngano lahi ang opposite ang balaod sa Roman Catholic o kining ginatawag nga Catholic diri sa Roma. Okay, sige bro. Unsa ko noy kalainan bro? Bro Doc Cham. Unsay kalain ni anong opposite ko nung balaod sa Catholic Church sa Roma o sa Roman Catholic? Murag lain naman ito. Okay, di na tinuod nga kuan kanang opposite kay kanang Catholic diya sa Roma, kanang simbahan nga Catholic na gidalang San Pablo. Mao ni ang Roman Catholic Church. Hinuon gani ang inyong usa ka basahon nga The Great Hope diri sa pahina 52 matud pa din the Roman Church was still the spouse of Christ. Esposa kuno ni Kristo. And the Pope Okay, was time. the vicar. Next question. Next question. Okay, ito ko pangutana. Makaplagan ba sa Biblia nga si Peter gitawag og papa? Okay. Puli sa Dios, vicarious pilide o puli sa Dios. Ako na lang, bro. Ana na lang. Wa kay objection, wa kay objection. Objection moderator. Ato na lang kaning sa buto ni si Melvin Suico kay sold out na lang ng kwan bro. Okay. Ane bro. Bro Mervin, kanang nasabtan na ako tong side ni kon ba? Bro, dili lang ta. Lagi. Dili lang ta mo kawa sa tema. Ang topic mo na to ani bro Mervin is true church and founder. Kaning pagkapangulo ni San Pedro kung Santo Papa bisag dili, that is lahi na po ng istoryaha. So kung gusto ka, pagsabot na lang mo ka na inyong itapik, kaya masig moamba kag true church. Mr. Moderator, ang iya mong gigamit ng mga reference about sa history encyclopedia pod. Ang kuha mong diya, ang encyclopedia mong god, ang author po na ang kanang distributor po na nga mga written gikan na po sa Roman Catholic. So, ngano mangutana pa man ko anak about anak. Di ba mangutana ka ani ha, bro? Kung lagi ka Catholic man author na no, butang talang Catholic author. So dot ani mo siya nga bro, kanang imong gigamit Catholic author man na. Huyon ka ba ano ba? Di kay mo abot ka to Santo Papa layan na siya. Excuse me. Bro. Objection gamay. Counter. Inani. So okay na ni siguro si Melvin Suico moderator nga kining si Kristo nang nagtukod sa Roman Catholic Church kay adto na lang tanang Papa si Pedro ana. Unsa man? Kaya na nimo? Okay na nimo Melvin Suico kay ang magtutukod sa simbang Katoliko maos Kristo kay adto na ta sa pagkapapa ni San Pedro unsa man? Okay na ka? Unsa man ba? Sold out na ni atong topic nga si Kristo ang magtutukod sa Roman Catholic Church. Kaya adto na po tayo isgutan na to ning pagkapapa ni Pedro. Pero dili man ni bro, dili ni it's all about sa imuhang panahon sa bro. Dili ni it's all about sa imong panahon karon bro Cham sa pagpangutana kung sold out ba siya. Natas panahon karon sa objection. So ang ako lang moderator's time ipasibo ra gyud topic bro. Ay na nang isgot na Santo Papa kay lahi na po ng version sa storya nga nganong Santo Papa ma San Pedro o usa ba na ba siya Yahweh o wa. So 4 minutes and 35 seconds kung gaduda ka atong reference nga gigamit kay Catholic author dot ani mo sa dito pangutana go ahead. Galibog na kung sa ipangutana. Ang among gong pangod, ano ba yung moderator ang iya mong gigamit first god sa Mateo 16:18. So dire ko nagkuan ba nag-isa ka nang kuan kay sa akong side man god biblical mo ang akong kuan god Bible alone ba now mo nga dili na ko mo touch sa iyang mga katuyang pagpumatuod gusto na ko nga mubarog dire sa Bible.
itirahon nimo sa Biblia nga sumalas Biblia ang Katoliko ano ba about sa Katolik ayo na naisgot ang pagkasanto Papa ni San Pedro pare ba siya Mao gina akong gibuhat karon nagbibilikan ko nga pagpamatuod nga ang Roman Catholic. sige bro kay ug mo moderators time malangay magitanig samot bro sakyan na lang nato niya bro kay murag wa na man nila yung kapangutana bro sakyan na lang nato niyang kwan sige go tubagan na lang to pangutana na lang 4 minutes and 35 seconds. Okay, Brad. Sorry, Brad. Pero sa akong okay, Brad, pangutana, Brad. Kung ang Roman Catholic, Brad, kining Catholic sa Roma, ato masabtan nga na magtutuman sa balaod, wala gibungkag ang balaod, giligon gani sa sumala diri sa Roma 3 sa 31 gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo wala gayud hinuon gipabarog nato ang pagkasuguan now akong pangutana ang Roman Catholic nag-enhance sila balaod giusab nila ang na sila pag-usab sa balaod so akong pangutana ang Roman Catholic usbon ako pangutana ang Roman Catholic mao ba ni ang ginatawag nga Catholic diya sa Roma Sige. Okay, tubag. Mao gyud ang gihisgutan diha ni San Pablo kay si San Pablo wa man miadtog Amerika dito man gyud sa Roma mo nang gitawag og Roman Catholic kay ang inyong basahon nag-ingon the Roman Church was still the spouse of Christ and the vicar and the Pope is the vicar nya ikaduha. There is the Voice of Prophecy Friendship Course by F19 John Sabati. Usa ka kinaiya sa matuod nga iglesia mao ang panagiusa. Nya matud pa dinhi sa Friendship Course. Time. Well, sa mao gyapon oo, Katoliko ang matuod nga iglesia. Time na, bro. Matud sa inyong libro. So, Next tinuod question. Na, ang Roman Catholic Church na nasa Roma. Time na bro, next question. Okay, sunod nga pangutana. Aware ka ba nga sa Mateo 24 sa 15 naay kuan diya nga pro church gisgot og pro church nga adunay mapasipalahon nga magtindog sa ginatawag na most holy place nga ginatawag nga holy place nga mapasipalahon ug kining nagtindog ng imong kanon nag-establish so akong pangutana kay gikuan nimo claim nga kutay mo sa kanang kunamoy kutay sa kanang church akong pangutana nag-establish man ning ginatawag nga kanang gitawag kanang masipalahon nga tao akong pangutana dili ba ni direct akong pangutana dili ba ni unsa may explanation o unsa may tubag ni mo nini nga aduna may pagbungkag sa balaod sa Roman Catholic Church. Okay, wala gabungkag ang Katolik sa among balaod ra. Oy, naara man among balaod ang namungkag katong mihawa simbahan nasa unang Juan kapitulo 2 18-19 katong mihawa simbahan labi na si Martin Luther katong mga protestante ba kasama nimo protestante man ka so mo nawa na simbahan nga nabungkag ng mga doktrina simbahan kay nag-Bible alone na lang so which is dili tinuod nga simbahan niya gipamatud-an man sa inyong itanda sa inyong mga libro nga ang Roman Church is the Time. spouse. Okay, sunod nga pangutana sa 2 Tesalonica sa 2:3 padulong sa 5 nag-ingon dito nga dunay tao nga magalingkod sa balay sa Dios. So magpailang nga siya Dios. Akong pangutana siya kay maglingkod man sa balay sa Dios. Aduna siya ay posisyon sa balay sa pangutana. Kay isip nga kutay ang kining mga pope sa kining pope na gitawag diya sa kanang kwan kay na sila authority sa pag labaw pa sila sa Biblia. Tama ba ni brother? Ang ilang decision. Okay, kung natin basahon nga na nga history, tama nang mabasa pero imong pagsabot dili tama kay ngano man. Kay diha sa sulod simbahan na magi masalaypon. Sabi na si Judas Iscariote, wa nagpasabot nga nahugno ang simbahan pero wa gyud nimo matandog nga ang founder bisag maglingkod pa magtindog ng daotang tao diha, maglingkod magtindog di nakaguba sa pundasyon simbahan kay si Kristo may founder sumala sa kung gipamatud. Okay, time. Next question. Okay, sunod nga pangutana nag-ingon man gud sa kuangod sa chapter 4 sa Juan nga magsimba sa espiritu ug kamatuoran. Now, ang pagsimba sa espiritu ug kamatuoran mangutana ko nimo na duha ka senaryo akong ihatag nimo. Kung misbot magisgot Bro, Mervin. Gipost na ko imong time dire while nangutana ka kay after ka ana sa imong pangutana motubag mas Brad Rockcham tagaan ti ka glass nga pangutana kay 34 seconds na gyud mo ha dire.
Okay. Nay duha ka senaryo akong ihatag sa mga nga dala pangutana. So, nagingon sa chapter sa Juan 4 nga nagingon dito nga magsimba sa kamaturang espiritu. Now, na ihatag kog duha ka senaryo nga pangutana. Nay duha ka kon nahiskot og kutay. So, kining kutay una is kutay sila pero wala sila nagtuman sa kabubuton sa Ginoo kay naay apostasi nga nagkuan sumala dito sa Mateo 24:15 nga nag-establish pud siya og kanang iyang kagulingon nga pagdisobey sa kabubuton sa Ginoo. And then kining isa nagkuan siya nga nag-claim siya kutay nga Bible alone o kining kuan. Akong pangutana sa imo direct sa Mateo 5:17 wala ko ni ani sa pagbungkag sa balaod. Akong pangutana versus sa nining authority sa Roman Catholic. So, akong pangutana, amay mas katuhan ang kining sa Mateo 5:17 o kining authority sa Roman Catholic? Okay, to bago na lang nako. Wala man ka nag-focus sa founder. Ang mabasa dia insakto na, pero ang imong pagsabot may dili insakto. Tinuod man nga wala bungkagan ni Kristo yang gitagaag katumanan. Magbito na sa inyong libro, matod pa, that the Roman Church was still the spouse of Christ. And the Pope is the vicar of God. Matod pa sa inyong libro. So di nakabungkag sa founder gyud. Sa unsaon pag napay mga Judas Iscariote sulod simbahan di nakaguba. Amay tubag. Next question. Last pangutana, bro. I-time na ko na 34 seconds. Gi-post na ko to. Last pangutana. Okay, last nga pangutana. So, ang kuha God sa Mateo 5, so mag-focus ko din Mateo 5 sa 17, naingon niya nga wala jud gibungkag ang balaod kundi og sa Revelation sa 12 Revelation sa 14:12 ang wala nga ling iglesia pero nay tamailan nga nagtuman sa balaod. Akong pangutana nagtuman sa sugo. Akong pangutana nga kini bang Roman Catholic o kining Catholic gisgutan sa Roma nga wala man jud gabungkag ang balaod kundi gilig-on. Akong pangutana usa pa Japon ba ni sila? Yes, of course. Gibasa ang Catholic o Roman Catholic Church is Catholic Church is a member of the Roman Catholic Church. Magsunod ba ng mga membro og dili? Dili tanan kay do na may nga santo simba nagsunod yun. Nya kadtong ingon nimo nga ang kanang pagsimbas kamatuoran pinaagi sa katong sa Juan 4 bato yung gamit. Ang tinuod nga pagsimba mao ng Roma kapitulo 9 bersikulo 4. Ang paghalad sa tibok kinabuhi mo. Okay, time na, bro. Alright, so naman tayo igong oras. Nahumana kang Mervin Suico ayang pangutana. Bias, Brad, kay Katoliko man ang moderator. Asam ka dapit ni Bias, ani? Ibadlong pa magaling na kutos, Brad Rookcham, ganina. So, Kuya Galaxy Bidolido. Mayang gabi, Brad, shout out ko sa akong pamilya ug sa nga naglantaw sa imo live, Brad. Maoy nasad ko. Maluoy nasad ko ani nga SD dili man kabalo mangutana. Sa topic wala pa ni siya matudloi, sa Katoliko pa ni siya maloy kuani niya. Alright, so sa podere the verse that called church ground. Alright, taas mo ni muhay maugman tagbasa ani kay Jopitsin Amorte. Ingon pa dire ni Jaime Dumagit Damuluan. Ambot lang ninyo, wala man astima adto na lang mo zanik kalandrakas topic ti Bagalares. So ingon niya adto na lang mo kalandrakas program saag man ni Siswiko labaw pa ni mugawas kaysa maayo ni ibaligya para pistahan kay dili mo tunong sa tudling. Ako sa tanaw diri sa tong YouTube channel be kisa maning ka comment ato dire perting dagana naman kay ni di ay basi unyag mangluod na sa ning uban. Wala to gi shout out. So antos lang mo ha. Si Rosel Tirado, good evening po. God bless. All right. Pretty Marshall, Francis Neil Makabugto, og si kisama ni Giovanni Abamunga watching from Baganian, Tabina, Zamboanga del Sur. Abutay tadi no? Si Ninita Rosales, good evening po.
wala na landslide na ang SDA. Alright, si President Makabugto, mingon pa niya, why kahinanan ning SDA. Imbes mangutana, nag-lecture naman lang. Ay, matod pa ni Rosel Tirado. 5 minutes lang. Bro, 5 minutes na lang tayo rebuttal, bro, no? Naku po, wala na atang alam to sa debate. Alex Daag Goor, sa naalaan ko na saan siya? Sa nalalaman ko 1990 hanggang ngayon, pare-pareho lang ang arguments. Ano to ngayon ang tawag? Pangkabuhayan na ba ito? Oy. So, basta sulpo talaga sa mani. Uban diri ha. Sa mangita ko diri. Surrender na yan. Please, palitan nyo topic nyo, bro. Kalibog siya kay unsa kunoy. Pati ako, sumali. Pati to ko, sumali. Alright, so, Mervin Suico. Gaduda man jud gas kang Brother Roxam kaganinang pahayag kay matod nimo is ang author katoliko sa ja kato mga referensya nga yang gipanggamit wa gid mo na dawat kani nga time sa sod sa 10 minutos mo ni time nga imong gubuon ang pamahayag ni Brother Roxam Raul Lanilla. Sige bro, magsugod imong oras 10 minutes. Go ahead. Okay no, daghang salamat no. So, ang kinay maguna mong tema igsoon pagpamatod ang Roman Catholic ang pro-church. Kung maiskot ka pro-church, nag-iskot ni siya og kinaiya. Wala man may nag-iskot og ngalan sa building nga pagpa-prove aron sa kanang ginatawag nga kanang unsa ba na success kanang kutay-kutay sa mga tao. Kundi nag-iskot may pro-church. Ang pro-church gani mga tao kinaiya sa tao nga nagkuan sa kanang matuod. So kini brother nagamit man gud siya og kini sa Mateo sa kuan Mateo sa 16:18. So kini nga kuan man igsoon pa reminders lang igsoon nga para ni sa pag-discuss sa doktrina, dili ni sa kanang pag-atake sa taong suna, kundi para ni sa kanang kuan kay kung ang tanan nga nagpangga kang Kristo manggod, bot pa sa bot nga isa rin ta kung sigun sa atong reliyon, pero aduna may pagsumpaki may tungod sa doktrina may igsoon, pero dire ra pud tatama ng igsoon, igor ang pud tapahayag may tungod kung unsang Bible kay sumala sa Juan 17 pa balaan na sila pinagi sa kamatuoran. Pulong ang pulong mo ang kamaturan. So akong kuan maigsoon kining kuan ko sa Mateo 16:18 nagingon diri nga ikaw si Petras bato nga gamay o ibabaw ning bato Petros dako nga bato. So pagatukuron ko ang akong iglesia. So sa isip nga negative side ang Petros manggod ug ang Petras kanang na sila kalainan ba gamay na bato o dako nga bato. So ang tinuod nga bato mao si Kristo. So makita na sa unang Korinto 3:11 walay laing nga pundasyon nga igabutang gawas igabutang na nga mao si Hesukristo. So meaning to say ko wala na laing nga kanang kuan pundasyon kundi mao si Kristo. So Efeso 2:20 ang pundasyon ang mga apostoles o mga propeta nga si Kristo Jesus mao ang pangunang bato sa pamag-an. So problema kung si Pedro ang unang papa sa pagpamatuod natong giingon nito nga sa Mateo 16:18 nga gitagaan og authority sa kuan og gihimo si Pedro nga papa ni Jesus o kuan nganong wala siya gitawag nga papa sa buhat 15 kung namo ko hitabo dito nga konseho nga konseho ba nga kanang kuan ang desisyon nato nga time kundi si Santiago ang desisyon kung tugutan nato kung ang ngalan nga kanang pagkapapa nga nail labaw nga authority dapat siya mo desisyon at ani nga event nga igsuon sa buhat 15. So atong masabta may igsuon nga kining pagkapapa ni kuan ni Pedro according ra po ni sa Roman Catholic dili sa kanang Catholic bitaw kay
alay manggod ang kanang kuan manggod ang pinay manggod sa Papa is kanang puli sa Dios o vicarious filii. So nasabtan ko na to dito sa kuan pod nga sa 2 Tesalonica sa 2 sa 3 sa 5 nga naay kanang tao nga mulingkod sa balay sa Dios nga siya magpaila nga siya magpaka-Dios. So kung mangita tag istorya may igsoon nga istorya nga naglingkod sa balay sa Dios ug siya magpaka-Dios, ang kwan mo nag-establish mo na sa balay sa Dios. Nag-establish sa balay sa Dios ba kung atong sabton kutay siya pun siya pero ang iyang kanang kwan nag-establish man siya sa balay sa Dios, ang iyang pagtulunan agin sa pagtulunan sa Ginoo. For example kining panahon ni Constantine sa 2nd century sa Daniel 5 sa Daniel 7:25 na naguhunaw na sa pag-usab sa balaod. Atong masabtan dito wala pag-iusab ang balaod pero si Constantine iya nang gi-propose ba nga pero pagabot sa 4th century nanay kanang 4th century nanay giligo na nanay pangil ba padulong sa 15th century nanay pangil ang katong balaod nga gi-propose ni Kwan. So nakuha na to natuman ang giingon sa Daniel 5 sa Daniel 7:25. Now ang kini manggong kuanggod sa sa 2 Tesalonica sa 2:3 padulong sa 5 nga mulingkod siya sa kanang kuan mulingkod siya nga balay sa Dios, meaning sa nga continuous ang iyang paglingkod kay naglingkod man siya. Then ang iyang kanang kuan ang iyang kuan nasa authority ba nga nasa authority ang iyang kanang kuan nasa pag-usab sa balaod and then kay gikaro sa Bible man gud sigasa ka mobasa sa New Testament ang balaod jud kuan jud nga ang balaod wala gibungkag kundi patuman ang balaod sa Revelation wala ginganli dia og kanang iglesia nga unsa nga iglesia ngalan sa iglesia nga kutay din sa nga iglesia nga kutay wala nganli nga Roman Catholic ba ni o Baptist di ba ni kundi nanay kinaiya ang kinaiya niya is nagtuman sa tugo pero ang dragon man gud isgutan dire sa 12 sa 17 ang dragon at sa babae nagtuman sa tugo. Then ang gibuhatan ni kining sa Tesalonica sa 2 sa 3 sa 5 nga naglingkod sa balay sa Dios. Naglingkod sa balay sa Dios, nag-establish siya. So kay nasuko man ang dragon sa balaod sa Ginoo, iyang gibuhat para sa ko iyang gibuhat kung imong kanon, iya yung punto ang balaod sa Ginoo, ang iyang gipunt balaod sa Ginoo pag-usab kay hitman niya ang balaod kay nasuko gani siya kay katong mga ginatawag nga children of God dire sa pinadayag 12 nga kini nga dragon nasuko kay nagtuman sila og balaod. Remember kini nga 3 minutes and 26 seconds. Gani gisgutan diri sa Revelation wala siya nganli ba kundi magtutuman na sa balaod and then sa kuanpod sa Revelation sa 14 12 mo ni ang kanang kuan agda alang sa mga balaan nga nagtuman sa sugo. So og sa pagtuo kan Jesus. So atong tanawon kung atong sabton nga ang iglesia sa Dios wala siya nagpabungkag sa balaod, wala siya gi-change o wala siya nag-inahan sa balaod kundi nagtuman kay mo may sugo taro tato man na powerful kay nga pulong diya sa Mateo 20 Mateo sa 5 sa 17 wala ko ano sa pagbungkag sa balaod kundi aron sa pagtuman nga ginapakina nga mas una pa wala ang langit ug yuta kaysa kasuguan. So 19 kung kinsa to magtuman ini kini po nga iglesia dire nga kining katawhan dire wala sila nga ngadli nga kinsa nga iglesia pero ang timaan lang niya is nagtuman sila og balaod. Nagtuman siya og balaod. And then ang kining kuan po dire sa kining ginatawag nga kining kuan kanang pillar of foundation of truth pillar of kanang ground of truth kung ang uban po niya pagkuan niya nga ang mga tao ay ang iglesia na sila authority nga na authority nga ang siban kung unsa ang kuan sa siban ang truth mas kuan sila sa truth ba pero ang gipasabot nga igol sila pagpanalipod ang katong iglesia nga sa kamuturan kay nagingon man ang kuan nga
Nagingon man lang kanang ang Juan di City nga balaan na sila pinagi sa kamaturan. So ang kamaturan kamaturan mo nang kanang pulong sa Ginoo din. Klaro og tataw pod nga diya sa kuan mo sa Mateo sa 28 nga kanang gisgot 1 minutes and 18 seconds. kanang gingon diya panglakaw ka mo og bautismo sila sa ngalan sa anak ug sa espiritu. So kana siya nga kuan para mo na siya kanang murag sa future siya nga kanang future siya nga kuan ba kay kung about siya sa repentance baptism mo gid gisgutan baptism baptism kanang pagkuan ba pag dip kanang kuan siya i-dip siya kanang ituslob yang kanang kuan ba pero ang way sa baptism sa kanang sa akong 45 seconds. okay na brad Okay na? okay na brad Wala pa kay 37 seconds itiwasan to imong na putol. Sa dos to ka sa 2-3 ayaw ka mo paglimbong kay dili ka kana moabot gawas kung moabot una ang pagtalikod. So sa Daniel City 25 magsulti siya og mga pulong batok sa labing hataas nga pagdugmokon niya ang mga balaan. So sa negative point sa punto sa negative sumala sa pinadayag 12 size 14 na ay number diya nga 1,260 ka tuig nga sa Kamingawan. Akong kung mag-iskot tag Kamingawan, never nga hitabo nga ang Roman Catholic niadtong mga Kamingawan. So atong 5 Time na, bro. Time na. Sige. So daghang kayong salamat Brother Mervin Suico sa imuhang 10 minutes nga paguba gyud sa tima ni Brother Rockcham nga gipamatud-an nga Katoliko tinuko jud ni Kristo. Nalingaw lang kung Brother Rockcham na minaw kas iyahang pamahayag bro murag natulog man ka bro. So anyway matud Padre ni Francis Neil magkabugto kining SDA di gyud bawala ang sa Daniel City 25 unya wrong interpretation ra ba. Kung malapit lang ako sa SDA lalabanan ko to topic patutunayan ko na ang SDA patutunayan niya na ang SDA tatag ni Jesus si Rosel Tirado. Alright, so is the sa maning isa dre Question na ta bro? Sige bro, areta. So Santa na lang. Alright, sige. Katong iyahang pamahayag ka ganina bro, kabalo kong hinam-hinam na ka mangutana, ready na bagas pangutana? Okay bro. Okay, Mervin Suico, Brad, ready na kas pagtubag sa iyang pangutana? okay brad Sige, kulbahinam ni kay gubuon ni Brother Rockcham ang imuhang pamahayag pinagis pangutana 10 minutes, go ahead. Okay, unang pangutana igsoong Mervin Suico. Ako pangutana kanusa no when ang Roman Catholic Church nga imong gisupakan nga dili tinukod ni Kristo kanusa raman di ay ni natukod. okay brad matubag ko brad 20 seconds. Ang Roman ang Catholic brad diya sa Roma wala sila nagbungkag sa balaod and then sa Objection, third moderator. Up 9 seconds imong nabilin ang imong oras pagpangutana 9 minutes and 26 seconds. Usay objection. Akong pangutana when o kanusa natukod ang Roman Catholic Church kay supak man kani nga tinukod ni Kristo. So busa tagae mi ang mga naminaw tagae ug answer sumala sa atong gisabutan Biblia og referensya kanusa man diay ni natukod nga dili man ni kang tinukod ka ni Kristo. Kanusa? So bro, Mervin Suico, wa kay counter? counter objection brad Sige. ngayon mga pangutana brad kanusa natukod ang Roman Catholic So ang Roman Catholic manggod kung magkuhan ka og Roman Catholic na official lang pa yung pangalan na is late nga sa century na mga dili diya sa kuhan dili siya ma-prove kay kung sa kinaiya
ma-prove siya sa kanang ma-prove makuan siya sa pangutana siya ba, pero kung magisgot na kanang Roman Catholic, kuan mo siya kanang unahan na organizer nga kanang kuan ba nga Roman Catholic. Okay, bro. Ngalan. Moderator's time ta ha. Ang pangutana ni Brad Rockcham, win kanus so ang imong trabaho site kag tuig lang ay na nang kinaiya kanus ban agihinganlan kay ang pagngalan ana is dili man iyang issue dres pangutanag kanus agihinganlan kanus natukod ang simbahang Roman Catholic Church. Win unsang tuig ka, bro? Sa akong side, Brad, akong tubag, Brad, wala giusgutan sa history, Brad, nga na-official nga ang Roman Catholic Church, kundi ako na bantayan is hinahinay siya nga ang iyang pagkanang time. Nga, Okay, so laing pangutana, bro, atong i-resume ang imong oras 9 minutes and 26 seconds. Okay. Supak magkaning tema nato igsoong Mervin nga si Kristo'y nagtukod. So siyempre ang sa imuha di good si Kristo mo'y nagtukod. So ang pangutana na po nako dili na win kun dili who. Kinsa nagtukod sa Roman Catholic Church kung dili si Kristo, kinsa? Base sa kuan, Brad, ang kinaya, Brad, is ang system sa Roman Catholic, Brad. Objection, moderator. Bro, 10 seconds ang imuhang na-consume sa tubag, 8 minutes and 47 seconds gipang post na ko ni ang iyang pangutana, bro, kinsang tawhana nagtukod og di si Kristo. O nya na imong kinaiya, bro, kay di man sound good. Kinsang tawhana, bro? Gikuana diri, Brad, na kini nga pagsugod sa papal supremacy, Brad. Lagi, kinsang tawhana, tao may gipangita para masibo tas oras kay mo object si Brad Rockcham, wala na ko dawata yang objection kay kabalo ko nga diring dagana yang objection. Kinsang tawhana? Okay, Brad, akong mabasa ko, Brad. Ang Catholic Church maura ang illegal nga reliyon sa Roman Empire. So atong 606 to 607. So si Pope Boniface the third gitawag og Universal Bishop. Kini ang pagsugod sa papal supremacy. Objection, moderator. Wala ko nangutana sa pagsugod sa Bro, bro, ang iyang pangutana, bro, lagi, ang iyang pangutana, dili about papacy, kung kano sa nagsugod ng supremacy sa pagkapapa. Kinsang tawhana nagtukod og di si Kristo? Nakapos ang time, ha, 8 minutes and 47 seconds niya. Ikaw, Brad Mervin, nakay 10 seconds diri karon sa imong kuan akong gipost. Kinsa man tawhana, bro? Direct to the point, bro, para mahumanta. Kung magkuhan ka sa kuhan, Brad, history, mukuhan dyan nga si Kristo. Pero questionable pa na, kay claim na sa Roman Catholic. Ang distributor na ang Roman Catholic, sumala sa history. Okay. According sa Roman Catholic. Okay. Next, according- ako sa okay. kana, bro. Ako ning i-resume mong oras. Go ahead. Okay, matod nimo Catholic may nagsuwat mo ng claim sa Catholic. So Ang Roman Catholic, Brad, ang Roman Catholic, hindi ang Catholic. So tagay kog referensya nga standard kanang dili sa Catholic ba nga kinsang tawhana isulti, kinsang tawhana nagtukod, ang nagtukod sa Katoliko nga dili si Kristo ang ngalan. Kinsa? Tagay ko. Counter-objection, moderator. Sa bro, kadala nga, wala pa na ko i-post na akong oras. Ayaw sa pag-counter objection, kay wala mo to ga-object si Brad Rockcham. Ayaw pangutana at mangayo sa standard references nimo nga about anang piki nga Kristong nagtukod. So makatag ba ka? Objection, moderator. Gayaw sa objection nimo. Ang iyang mga pangutana mong God, about sa Roman Catholic. Kinsa mo'y iyang pangutana nga kinsa mo'y kung dili si Kristo ang nagtukod sa Roman Catholic, kinsa man ang nagtukod
sumala sa kanang kuan sa akong nga side. So irrelevant man gud nga pangutana Brad kay wala man na kuan gud sa history god. Okay, next question. Next question na lang ta bro. Kaya ano naman dito malangay. 8 minutes and 16 seconds. Go. Niingon ka man nga ang simbang katoliko, ang mga katoliko mao ay nagsulat gyapon sa referensya mo nang gi-claim nga si Kristo mao ay founder sa Roman Catholic. Di amay inyo ha, dili man ni amo. Naa sa The Great Hope sa pahina 52. Matod pa dinhi, the Roman Church was still the spouse of Christ. Sa imong nadungog inyo ha man eh. Kinsay nagtukod sa Roman Church? Sumala sa maong libro. Dia sa kuan Brad, dire sa ano po na dire sa scripture of Roma Brad, dire sa kuan Book of Roma. Nga Objection mo dito. Unsay objection? Ipos akong time ha. Unsa may objection? Akong objection kinsa iyang nadungog nga tawo nga matod pa diri the Roman Church was still the spouse of Christ. Kining esposa ni Kristo ang simbahan man ni Roman Church. Oh. Kining bana sa esposa kinsa man ni sa imong nadungog diri sa inyong libro. Okay bro, kinsa ba daw kuno bro? Sumala dia Brad. Kinsa man? Kinsa lagi? Sumala dia Brad, nga sulat dia Brad. Kinsa man? Problema Lagi, sumala kay- kinsa may imong Naaman nadungog? ni- Gibasa niya ganina nga ang Roman Catholic Church was still to him the spouse of Jesus Christ. So kinsa may spouse sa Roman Catholic Church sumala sa iyang gibasa? No. Ang pangutana kinsay bana sa esposa nga mao ang simbahan nga Roman Church. Ang simbahan Lagi. mao ang esposa. Kinsay bana bro? Kinsay bana? Dia sa Revelation Brad, naisipot ka Jesus Christ Brad. Jesus Objection mo Christ. dito. Bro, dito bag sa bro. Jesus Christ kuno bro. Jesus Christ. Jesus Very Christ. So explain bro, kana pa kay 20 seconds. Jesus Christ, explain. Okay Brad, ang kuha magod, lahi ang kuha magod, lahi magod ang Roman Catholic o Catholic dia sa Bible magod, no. Mora to? Okay ka ba? O more o tira. O. Sige. 1 seconds. Alright, so next question. Okay, next question. Matod niya lahi ang Catholic, lahi pod ang Roman Catholic. Iyan namang pukoy dala nga kining Greuler Encyclopedia of Knowledge, page 194, volume 4. Oh. Matod pa din in popular usage, Catholic commonly designates a member of the Roman Catholic Church. Ang pangutana, kinsay member sa Roman Catholic Church sumala sa akong gibasa nga standard nga referensya nga atong gikasabutan? Sumala dia Brad. Objection moderator, kinahanglan responsive atong Bro, be responsive lang sa pangutana, bro. Unsa may pangutana nimo brother Roxanne, i-post na kung time ha. I-rephrase imong pangutana kay tubagon niya 20 seconds. Bro, Roxanne, Ay, i-rephrase imong pangutana, ibalik kay tubagon niya 20 seconds. okay, sumala sa Greuler Encyclopedia, Greuler Encyclopedia of Knowledge, that in popular usage, Catholic is a member of the Roman Catholic Church. Ang pangutana, kinsay membro sa Roman Catholic Church sumala sa referensya? Sumala Catholic Church, yung giingon dia. Okay, very good. Okay. Explain bro, Next 20 question. seconds isa. Dapat sa 20 seconds. Explain. Ang giingon dia Catholic Church ang membro ang Catholic Church man gud dia gisgutan dia sa kungkuna sa Roma mo Book of Roma, kini sila nga Catholic Church. Kining Roman Catholic Church kini sila is wala gabungkag sa balaod. Oh, time. Mong basahon ni dito. Bro, alas 9 ko taman bro kay murag hilom na kay sa mong dapit. Sige, time. Next question. Okay, next question. Kaya niingon ka man, iuyon ka man nga ang Catholic Church is a member of Roman Catholic Church. Usara man din naaman sa paraphrase of the New Testament by Baxter. Matod pa din the Jews and the Gentiles must be one Catholic Church under me
only one shepherd. Si Kristo ang shepherd sa maong Catholic Church. Ang pangutana, buyon ka karon nga si Kristo ang maong shepherd ug magtutukod nini. Sumala sa mabasa. Mo yun. Kay sumala mo dire sa Book of Roma, mo giisugutan nga kanang kuan. Okay. Pero lahi sila. Oh. Okay, follow-up question. Nganong miuyon man ka nga negative side? Asa bro, ka, nag-explain pa si Brad Mervin Suico bro. Go. Ay, kini man ko Book of Roma, brother. Book of Roma. Kini nga mga Catholic Church, gitawag gyapon sila Roman Catholic Church tungod kay sila is nagtuman sila sa balaod, wala sila gabunggag sa balaod. Kundi ilang gipaligon sumala sa chapter 3 sa Roma. Giligon nilang balaod pero ang problema sa kining ginatawag nga Roman Catholic. Time na. Next question. Okay, next question. Matod nimo kaganina nga ang akong gibasa referensya mo na mutugan nga si Kristo ang founder tungod kay Katoliko ang mga writers. Matod nimo ganina ang pangutana karon, kinsa may writers sa akong gibasa nga standard nga referensya nga Katolik man ka? Kinsay writers? Wala po ko nagkuha na Brad. Kay daghan mo itong mga kuha ni mong gi-search Brad. Ay mong gi-present Brad. Okay. Matod nimo gisgutan nimo kaganina nga miingon ka nga ang kuan sa Santo Papa Vicarius Filii. Matod nimo Vicarius Filii. Na may pastor ninyo nga si Pastor Dison nga miingon siya sayop ng Vicarius Filii kundi Vicarius Christi. Asa may insakto, ikaw o si Pastor Dison? Parehara na sila Brad. Kaya ang kanang parehara na sila. Okay, parihara matod nimo. Wala pa bro, isa bro. Isa bro Rock Jam. 10 seconds pa kang Mervin Suico. Padayon na bro. Ang Bisaya ng Vicarius Filii nga nagtuman sa nagkuan si napuli sa Dios. Nagtuman sa Pero Okay, ang Vicarius Christi unsa man? Sabi ni saya. Time. Bro, next question. Okay, next question. Gisgutan nimo kaganina ang Papa sa Roma nya gipasangin lang nimo sa 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 3 nga mosulod sa templo sa Dios. Karon kay ang SDA Seventh-day Adventist nangangkon man nga tinuod pud nga simbahan. Kanus aman ang Papa misulod sa inyo ang simbahan og milingkod. walay sa Biblia Brad, walay Papa Brad. No, dili ka magkaplag og Papa sa Biblia. Objection, moderator, wala ko nangutana nga naabay Papa, wala. Okay. Ako sang giputol lang oras ha. 3 minutes and 19 seconds. O sa may objection nimo? Akong objection, wala ko nangutana naabay Papa, wala. Ang pangutana niya, yung gigamit ang 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 3 nga musulod kuno sa templo sa Dios ang katong taong yawan noon. Unya gipasangin na niya ang Papa ganina. So therefore, ang pangutana nako, kanus aman misulod ang Papa sa Roma nga milingkod sa inyong simbahan. Kay milingkod man is templo sa Dios, ya matod niyo templo mo sa Dios, di kanus aman nahitabo. Si kanus daw bro. Repeat pangutana Brad. Kanusa daw kuno kung Santo Papa yung putana bro, kung Santo Papa na siya, kanusa na itabo nga ang Santo Papa milingkod sa Seventh-day Adventist kay templo magamos Ginoo. Gikuan dire Brad, nagiskod nagklima ng kutay, na kining kutay dire, naglingkod siya. Ang kuan mo dire god. I-wave na lang nako, bro. Wave na lang ko. Wave na lang ka? Kay sa rebuttal na lang. Sige bro. Napamta kay 3 minutes. Alright, so ang issue mo ko doon tadri kanus yaki kutay man niya noon. So tayo ni di ta magkasinabot ani brother Mervin Suico sa imuhang tubag ug sa iyahang pangutana. So ako pati amo mga viewers dire galibog na. Galibog. Wala may SDA tao ni laban ni Mervin Suico dire, labon og mag-live ko dire sa akong programa nga dili debate perting dagana kay sa barista mag-comment alos mangbas na ho dire wa man. So wa naman tay igong oras kay gi-wave naman niya nasabtan sa nako ning side ni kon are na lang ta si mas usual rebuttal 5 ka minuto sit na ko ning oras 5 ka minuto ang rebuttal unya kining tawag aning the same as usual, unahon na to si Brother Mervin Suico. Brother Mervin, mayong gabi Okay no, so daghang salamat no. So sa kuan may ison
sa akong side bangod gikan ko Roman Catholic and then nahimo ko Adventist. So akong gituhan mo nga wala na ko ni touch sa inatawag nga yang gipresent nga mga encyclopedia dayon dictionary tungod kay pabor mo na sa Roman Catholic. So ang ako lang unta nga pagsugod unta na ako'y mga gamit nga mga kuan mga gilatid na alang sa pagmatuod kay sa Bible manggod dili ka makakaplag diri nga kining ginatawag nga gipadako nga ngalan title o kining title nga ngalan sa iglesia nga gipadako diri kundi ang gipalako diri magtutuman sa balaod gani gipasabot gani nga sa ulay mga adlaw as nay moabot nga mulingkod sa balay sa Dios. Kung mayong kag balay sa Dios malingkod abot pasabot nagkuan siya nagclaim ni sila nga kutay. Kung kutay siya kung nagpamatuod siya nga siya jud true church so bot pasabot nga kini nga true church nasa apostasy. Now ang apostasy niya kay nag-ingon man gud sa Juan chapter 4 ang kuan nito nga isa ka babae my Lord asa ko akong nga ang pagsimba diri lang sa kuan diri lang sa Jerusalem. So gitubag siya ni Jesus moabot ang panahon ang magsimba na sa espiritu ug kamatuoran. Ang espiritu ug kamatuoran now ang espiritu ug kamatuoran ang Bible mo goy kuan god walay laing nga doktrina ba nga ang Bible kay sa Mateo 17 sa Juan sa Marcos 7:7 kawang lamang ang ilang pagsimba kanako ang ilang doktrina sa tao meaning to say bandayanan siya nga sa kanang atong pagasudlan nga dominasyon kay naay ka ng isakol nga doktrina ba pero masabtan po nimo pod kung imong sabton kung mag-Bible alone ka patugutan nimo nga Biblia lamang kay ang Biblia ra mangod 2 Timoteo 3:16 magtudlo magbadlong magsaway so bot pasabot nga inap na yung Bible sa kamatuoran. So kanang kuha mo vicarious polity kanang puli sa Dios kanang puli ba puli sa Dios and then kanang vicarious kanang Kristi kanang kahalili ni Kristo. So kanang murag mamaor Japon sila Japon kahalili kay ang Papa manggod mao na iyang kuan god kana iyang kuan ba nga siya moy puli sa puli sa Dios siya may kahalili sa kuan ba siya may tag intercede sa kanang intercede pag intercede unya na po siya tingog pod kung maiskot po kag diri sa mga pari diri sa Bible kanang ginatawag nga ang sagaran wala na mo gud naisguti og kanang singular nga pari kundi ang singular nga pari kanang gitawag nga Herios mo ra si Kristo pero sa ang pari giisgutan diri nga diri sa New Testament puro jud common kanang gitawag nga Heriotiuma common nga pari ba kitang tanan mga pari and then kita kay gipasaylo mata sa Ginoo kay ang pari magud sa una god ang buhat sa pari sa una before sila magpatiluwala mo center kanang mo patunga sa tao biton sa tao sa Ginoo mo maghalad sila silang kagulingon and then mo declare sila nga and then kung mapasaylo ng sala sa tao pinagi atong paghalad nga makita nga timaan nga gidawat sa Ginoo ang halad mo declare sa nga gipasaylo na imong sala pero ang gibuhat sa ako kining sistema sa akong katbang continue ang kining kuan pagbuhat sa pari ba pari nga mo intercede sila magpatunga sila nga moingon sila nga naay mo kumpi sa sala moingon siya nga gipasaylo ng sala sa tao. So kung imong biblical nga kuan nag-ingon na mo si Kristo mo ang katabusang pari so kanang Herios wala na ilahin dili ta 46 seconds kumo ang sa kuan kumo nakita na tanang mga pari ba so wala na ilabawng pari wala na ilabawng nga kuan sa pero sa kinaakong katbang ang ilang sistema na ilabaw nga pari napagani kanang authority sa pag change sa kanang inman sa balaod nga ang Sunday Saturday himog Sunday so na sila authority ana katikisim so nasa kuan dagan mga kuan pamatuod sa katikisim so ang kadua nga sugo na po pag inansud na pag-usab ba so klaro tataw mongod sa Mateo 5:17 wala ko na pagbungkag sa balaod time na bro
Alright, so brother Mervin Suico, salamat kay si Muhang 5 ka minutong ribatal. Arita kay brother Rockcham, kay giweb naman to niya yung pangutana ganina. Go ahead bro, 5 ka minuto bro. Bro, nakamute ka bro. Okay, salamat sa tanan no, moderator sa kang Bro Mervin Suico sa uban usab nga nagtan-aw karon nga nagpahipi diha sa live no. Salamat sa tungkol nga si Mervin Suico sa kadaghan niya nga nagkadiin-diin sa iyang topic. Wa gyud ta kadungog og tao ba nga mingon siya nga si Mr. Talpulano ang nagtukod simbahang Katoliko kay mao na isyu. Nya ikaduha pod kanus-an ni natukod adtom sa kaparian. Wa siya kay balo atong naikapost pod nga SDA nga pari-pari pod no mura pag obispo. Nya ikaduha pod wala sa ni focus subject matter no. So ato naman tong giyag-yag tanan ang mga referensya na anton nitugan gud siya nga Katoliko mo nang di na siyang focus kay may tugan naman siya, mitabang man siya nato. Nagtuo kog dakong balod sa kapalaran ang mo bangga kanato karong gabi una. Apan wa gyud kaunsa no, wa gyud kaabot lapyahan ang pangatarungan nga muguba sa ato ang ipabarog mga kaigsunan. So klaro sayod ta ang standard referensya nga inubanan usab sa uyuhoy sa atong pagbasa sa Biblia. Pati ang ilang basahon may tug-an sab no. Nga iya to kuan lang ba daghang kay panghisgutan killing the time. May gani kay naabtan po siya sa oras nga save by the bell. Wa gyud siya ka atag og lintunganay nga dili si Kristo ang founder. Mo ta misgot sa tao ba. Sayon naman kayo. Kaya standard reference. Wala siya matinumanon sa among ikasabutan nga Biblia og referensya kay wa man gihuptan dia. Papel naman to nakita dia, no? Aninor papel kita to puti nga papel. Wa gyud siya referensya. Una nga lig-on kayo nga nagpasabot nga atong katbang pinangga nato si Mervin Suico. He did not study his homework. Kita andam ta kanunay sa kung sa tima, no? Nya ingon siya distributor Katoliko, di siya kahatag tao. Dapat mo istorya kanu kay na kay ebidensya dokumento. Ang ebidensya karong gabi una nga wala ebidensya ang atong pinangga nga si Mr. Suico, mao ang pagkawala gyud ebidensya. Klaro nga unsa ebidensya sa atong pinangga nga wa siya ebidensya, mao ang pagka walay dokumento. Mo na ebidensya karong gabi una. Nang sayon pinagis lamdag sa Espiritu Santo na padayag kanatong gabi una nga atong napamatud-an sa dakong kasayon atong pinangga nga amigo si Mervin Suico nagikan benes Katoliko. Yan nagisgot sa apostasy. Niningon na siya ang Katoliko tinuko ni Kristo. Kinsa may apostasy ron? Na sa unang Juan kapitulo 2 tudling 18-19. Sila gikan nato ilatang gibiyaan mga ato pangkauban magpabilin unta sila dinhi nato. Apanamiya sila pagpaila nga sila dili kauban nato. Unang mingon siya unsay matuod nga pagsimba sa espiritong kamatuoran na sa Roma 12 kapitulo 1 bersikulo 2. Kapitulo 12 tudling 1 ngadtos 2 kapasahon. Dito naman siya wa naman siya sa church founder. Tong basahan mga igsoon. Busa mga igsoon tungod sa dakong kaluoy sa pagpakita ipakita sa Dios kanato hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad balaan og makapahimuot kaniya mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Mo na matuod nga pagsimba mo na daghan ta mga santos gihalad ang kinabuhi. Mo na tubag pero nagkalikoy-likoy naabot na siya atong Santo Papa nga magipasangilan sa 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 3 nga mulingkod sa templo sa Dios. Nangangkon man kung Seventh Adventist nga sila ang tinuod nga simbahan. Kanus amo na mi sulod ang Santo Papa sa inyong simbahan pumilingkod dito. Pero matinuod ang tagna sa 2 Tesalonica kapitulo 2:3. So karong gabi na padayag nato. Salamat ta sa moderator na watay igong kanang pagpasakit sa itong tuwan ni amigo naman. Sama lang sa usa ka samad nga tambalan sa kanang isaktong hinagiban nga tambal nga mo uyayay man gini. Muna nga muratag na paulala ni ba? Mapapaulala ta ni
nga dialogue, no? Pero tinangga na to amigo si Mervin Suico. So, wala to 20 ako na seconds. mong director. Ako na i-wave kay klaro man. Mitabang na. Mitabang sa dang atong katbang at si Mervin Suico. Sige. Salamat. Salamat kay brother sa imong pamahayag dire. Oh, nawa naman tayo igong oras Bro, na lang. ko bro. Salamat. Sige, salamat kaya. Ito.